Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Galasya. Galasya Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga gitawag pagkaapostol, dili gikan sa tao o pinaagi sa tao, kundili pinaagi kang Hesukristo ug sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya. Ako ug ang tanang kaigsuonan nga uban kanako nangumusta sa mga iglesia sa Galasya. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala, aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan niining panahona. Sumala sa kabubuton sa atong Dios ug Amahan. Himayaon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing maayong balita. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamok kaninyo ug naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan og kami uusa ka anghel naggikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisulti na namo og karon, sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako niini, dili unta ako mahimong sulugoon ni Kristo. Mga igsoon, tuguti ako sa pagsulti kaninyo niini. Ang maayong balita nga akong giwali, dili gikan sa tao. Wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa. Walay nagtudlo kanako niini, kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Nasayran na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Mainiton ako sa tinuuhan sa mga Hudiyo ug gilutos ko sa walay ko kaluoy ang iglesia sa Dios. Ug gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuuhan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong kaedad. Labi pagayod akong mainiton sa pagsunod sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya, nagpili kanako sa wala pagani ako matao ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak, aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa. Wala ako muadto sa Jerusalem aron sa pagpakikita sa nahimong mga apostoles una kanako. Miadto hinuon ako sa Arabia ug mibalik ako pag-usab sa Damasco. Milabay ang 3 ka tuig, una ako miadto sa Jerusalem aron sa pagpakikita kang Pedro ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa 15 ka adlaw. Walay laing apostol nga akong gipakikitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. Unya miadto ako sa nagkalain-laing dapit sa Syria ug Cilicia. Niadtong higayuna ang mga sakop sa mga iglesia nga iya ni Kristo didto sa Judea, wala pagayon makakita kanako. Nasayod lamang sila mahitungod kanako tungod sa gisulti sa uban. Siya nga naglutos kanato kaniadto, nagsangyaw na karon sa tinuuhan nga kanhi iyang gipaningkamutan paglaglag. Tungod niini, gidayeg nila ang Dios. Galasya Kapitulo 2. Human sa 14 ka tuig, mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe, o gidala ko usab si Tito. Miadto ako
tungod kay gipadayag man sa Dios kanako nga kinahanglan moadto ako. Gisaysay ko kanila ang maayong balita nga akong giwali ngadto sa mga dili Hudiyo ug salinain nga tigom ngadto sa tinamod nga mga pangulo, kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto ug karon. Si Tito nga akong kuyog bisag usa ka Grego, wala pugsa sa pagpatuli bisag may pipila ka tawo nga gusto nini. Kining mga tawhana nagpakaaron ingnon nga magtotoo ug hilom nga misulod sa pundok aron sa pagpaniid may tungod sa kagawasan nga atong naangkon pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita, apan wala gayud kami magpadaog kanila bisag makaniyot aron alang kaninyo among kapanalipdan ang kamatuoran sa maayong balita. Apan kadtong giila nga mga pangulo walay bag-ong gikasugyot kanako. Gisulti ko kini kay dili ko igsapayan kung kinsa sila kaniadto, kay ang Dios walay pinalabi. Apan nakita hinuon nila nga gisugo ako sa Dios sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo. Ingon nga siya nagsugo kang Pedro sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo, sama nga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudiyo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulong haligi, miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kanako ug kang Bernabe, timailhan nga mga kauban kami sa buhat. Gikauyunan nga kami si Bernabe magbuhat uban sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok. Butang nga ako gayong gikahinangup sa pagbuhat. Sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupak ko siya sa atubang tungod kay nasayop siya. Kaysa wala pa moabot dito ang pipila ka tawo nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo sa kaigsuunang mga dili Hudiyo. Apan sa pag-abot nining mga tawhana, milikay si Pedro ug wala na makigsalo kanila, kay nahadlok man siya ni adtong mga tawhana nga gusto nga tulion ang mga dili Hudiyo. Ang ubang kaigsuonan nga mga Hudiyo nahadlok na lang usab hinuon ug bisan gani si Bernabe nadala sa ilang pagkadili matinud-anon. Sa dihang nakita ko nga wala sila magmatinud-anon sa pagsubay sa kamatuoran sa maayong balita, giingnan ko si Pedro atubangan sa tanan. Kung ikaw nga usa ka Hudiyo nagkinabuhi sama sa dili Hudiyo, unsaon mo man pagpugos sa mga dili Hudiyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudiyo? Tinuod nga kami na tawo nga mga Hudiyo ug dili katawhan nga makasasala. Apan nasayod kami nga ang tawo isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus, aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan kung sa maong pagpaningkamot aron isipong matarong sa Dios pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo, makaplagan kami nga makasasala gihapon sama sa mga dili Hudiyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. Kung tukuron ko pag-usab ang akong giguba, magpaila kini nga naglapas ako sa balaod. Kay kung ipasikad nato sa balaod, ako patay na. Gipatay pinaagi sa balaod, aron nga magkinabuhi ako alang sa Dios. Gilansang ako uban kang Kristo dito sa krus. Busa dili na ako ang nabuhi, kundili
si Kristo na nga ania kanako. O kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko isalikway ang grasya sa Dios, kay kun ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Galacia Kapitulo 3. Pagkabuang-buang gayod ninyong mga taga-Galacia, kinsabay naglamat ka ninyo, nga unta gisesaya naman kamo sa dayag gayon, mahitungod sa kamatayon ni Jesucristo didto sa krus. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod, o pinaagi ba sa pagpamati o pagtuo sa maayong balita? Pagkawala gayod ninyo'y hunahuna. Nagsugod kamo diha sa Espiritu sa Dios. Buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ayaw akog inglang nga wala lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian. Sa paghatag sa Dios kaninyo sa Espiritu ug sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha kaninyo, gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod, o tungod ba kay namati ug mituo kamo sa maayong balita? Mao kini ang giingon sa kasulatan mahitungod kang Abraham. Mituo siya sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, gidawat siya sa Dios ingon nga matarong. Busa, angay kamong masayod nga ang mga tao na may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan na nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa, ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham. Pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham o gipanalanginan siya. Busa, ang tanan nga mutuo panalanginan usab. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod, mahimong tinunglo kay ang kasulatan nag-ingon. Tunglohon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa, klaro kayo nga walay tao nga isipon sa Dios nga matarong, pinaagi sa balaod kay ang kasulatan nag-ingon man. Ang giisip sa Dios nga matarong, mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod, wala mag-agad sa pagtuo, kay ang kasulatan nag-ingon. Ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod, mabuhi pinaagi niini. Apan gilukat kita ni Kristo, gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon, nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan. Tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham, ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kang Kristo Jesus, aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Mga igsoon, ani ay usa ka pananglitan. Kunang usa ka kasabutan, gikauyunan o gisilyuhana, wala na'y makasalikway o makadugang ug bisan unsa niini. Ang mga saad gihimo sa Dios ngadto kang Abraham ug sa iyang kaliwat. Wala mag-ingon ang kasulatan ug sa imong mga kaliwat nga sa ato pa daghan, kundili nag-ingon ug sa imong kaliwat. Sa ato pa usa lamang katao nga mao si Kristo. Kini ang buot kong ipasabot. Ang Dios naghimog kasabutan ug nagsaad nga tumano niya kini. Ang balaod nga gihatag human mulabay ang 430 katuig, dili makabungkag sa maong kasabutan o makahimong kawang sa saad sa Dios. Kay kun ang gihatag sa Dios nag-agad pa sa balaod, wala na kini mag-agad sa saad sa Dios.
Apan gihatag kini sa Dios ngadto kang Abraham, kay iya man kining gisaad kaniya. Unya, nganong gihatag man ang balaod? Gidugang kini aron sa pagpaila sa mga kalapasan ug magpabilin kini hangtod lamang sa pag-abot sa kaliwat ni Abraham na maoy gisaaran. Ang balaod gihatag pinaagi sa mga anghel, inabagan sa usa ka tawo nga maoy tigpataliwala. Ang tigpataliwala gikinahanglan lamang kung may duha ka tawo, apan ang Dios usara. Nagpasabot ba kini nga ang balaod nahisupak sa mga saad sa Dios? Wala. Kung may gihatag pang balaod nga makahatag og kinabuhi sa mga tao, mahimo untang matarong ang tao at tubangan sa Dios pinaagi sa balaod. Apan sumala sa kasulatan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala, aron ang mutuo makadawat sa gasa nga gisaad pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo. Sa wala pa moabot ang pagtuo, nabilanggo kita diha sa balaod, hangtod nga igapadayag kining maong pagtuo. Busa, ang balaod maoy nagdumala kanato, hangtod sa pag-abot ni Kristo, aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga ania na ang pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato. Pinaagi sa pagtuo, kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakigiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala na'y kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kung kamo iyana ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham, ug madawat ninyo ang gisaan sa Dios. Galacia Kapitulo 4. Ang buot kong ipasabot, mao kini. Samtang bata pa ang anak, nga maoy manununod sa katigayunan sa iyang amahan, sama siya sa usa ka ulipon, bisan kun siya ang tag-iya sa tanan. May mga tao nga mag-atiman kaniya ug magdumala sa iyang katigayunan, hangtod nga moabot ang panahon nga gitakda sa iyang amahan. Kita usab kaniadto, ulipon sa mga gahom nga nagmando sa kalibutan samtang bata pa kita sa espiritu. Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuaw, Amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Kaniadto wala kamo makaila sa Dios. Busa, naulipon kamo sa mga Diyos-Diyos. Apan karon nga nakaila na kamo sa Dios, o karon nga nailhan na kamo sa Dios, nganong mamalik man kamo ngadto sa walay gahom ug walay hinungdang mga espiritu, aron magpaulipon pag-usab kanila. Nagtamod gihapon kamo sa mga adlaw, mga bulan, mga panahon ug mga tuig. Nahadlok ako nga tingalig wala lamay kapuslanan ang tanan kong paningkamot alang kaninyo. Mga igsuon, naghangyo ako kaninyo nga magpakasama kamo kanako sama nga ako nagpakasama kaninyo. Wala kamo makasala kanako. Nasayod kamo nga nagwali ako sa maayong balita nganha kaninyo sa unang higayon, tungod kay nagmasakiton ako. Apan bisan kun ang akong sakit nakahasol pag-ayo kaninyo, wala ako ninyo tamaya o isalikway. Gidawat hinoon ninyo ako nga daw usa ka anghel sa Dios,
sama ra nga si Kristo Jesus gayon ang inyong gidawat. Malipayon man kaayo kamo kaniadto. Naunsa naman kamo karon? Ako mismo makasulti niini mahitungod kaninyo. Kung mahimo pa, lugiton ninyo ang inyong mata aron ihatag kanako. Nasilag ba kamo kanako tungod kay gisultihan ko kamo sa matuod? May mga tao gayod nga naninguha pag-ayo sa pagdani kaninyo, apan dili maayo ang ilang tuyo. Ang tinguha nila maulamang nga mahimulag kamo kanako aron masuod kamo kanila. Maayo gayod nga magmadasigon kamo kanunay sa maayong butang, bisan kun wala ako diha uban kaninyo. Mga minahal kong anak, sama sa usa ka inahan nga nagbati, gibati ko sa makausa pa ang samang kasakit tungod kaninyo, hangtod nga makabaton kamo sa kinaiyan ni Kristo. Dako ang akong tinguha sa pagpakig-uban kaninyo karon, aron mausab ang akong hunahuna mahitungod kaninyo. Nabalaka ako pag-ayo kaninyo. Pangutanon ko kamong nagtinguha sa pagpailalom sa balaod. Wala ba kamo makadungog sa giingon sa balaod? Ang kasulatan nag-asoy nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki. Ang usa anak sa ulipon nga babae, ug ang usa anak sa babae nga gawasnon. Ang iyang anak sa ulipon nga babae nataw sumala sa tawhanong paagi, apan ang iyang anak sa babae nga gawasnon nataw sumala sa saad sa Dios. Mahimo nga sabton kini nga usa ka sambingay. Ang duha ka babae mao ang duha ka kasabutan. Ang usa si Hagar, ug ang iyang mga anak nataw nga mga ulipon. Siya ang nagrepresentar sa kasabutan nga nagikan sa bukid sa Sinai. Si Hagar mao ang bukid sa Sinai didto sa Arabia, ug nagrepresentar siya sa syudad sa Jerusalem, karon nga naulipon uban sa tanan niyang katawhan. Apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon, ug siya mao ang atong inahan, kay ang kasulatan nag-ingon, Pag malipayon, babay nga wala makabaton og anak. Singgit tungod sa kalipay, ikaw nga wala makasinati sa kasakit sa pag-anak. Kay ang babay nga biniyaan, manganak pagmasdaghan kaysa babay nga may bana. Karon mga igsuon, sama kang Isaac, mga anak kita sa Dios tungod sa iyang saad. Apan sama nga niadtong panahona, gilutos sa anak nga nataw sa naandang paagi, ang anak nga nataw tungod sa Espiritu sa Dios. Mausab kini ang nahitabo kanato karon. Apan unsa may giingon sa kasulatan, kini nag-ingon, Papahawaa ang ulipon nga babayi o ang iyang anak. Kay ang anak sa babayeng ulipon, walay bahin nga masunod sa katigayunan sa iyang amahan, uban sa anak sa babayeng gawasnon. Busa mga igsuon, dili kita mga anak sa babayeng ulipon, kundili sa babae nga gawasnon. Galacia Kapitulo 5. Gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawasnon, ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimangnuan ug ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, nahimulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato, naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu, ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Maayo naman unta ang inyong nahimo,
apan kinsa may nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo, sumala sa ilang giingon. Diyutay rang patubo ang gikinahanglan, aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako, nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayon ang inyong tuuhan, ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa siya, silutan gayod sa Dios. Apan mga igsoon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako, nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako. Kung tinuod pa kini, nan, ang akong pagwali sa krus ni Kristo, dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo, magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan, aron maghari kaninyo ang lawasnong kaibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma, kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. Apan kung kamo magpinahiday o magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa espiritu, ug ang mga tinguha sa espiritu, supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busad dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagighilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga, walay dapit sa kingharian sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapausanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawas nung pangandoy. Ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi. Busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon o magmasuk-anon o magmasinahon sa usag-usa. Galacia Kapitulo 6. Mga igsoon, kung usa kaninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo, mao'y magpabalik kaniya, apan buhatan ninyo kini uban ang kalumo. Ug bantayi nga dili usab kamo matintal. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may maghuna-huna nga bililhon siya bisan kung ang tinuod, mao nga wala di ay siya'y bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Kay ang matag usa, kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe,
angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mauusab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nun niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa, dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo, kay kun magmadasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa, samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Tan-awa unsa kadagko sa mga letra nga ako gayud ang nagsulat. Kadtong gusto nga magpasikat sa mga butang nga makita, mao ang nagpugos kaninyo sa pagpatuli. Gibuhat nila kini aron dili sila lutoson tungod sa krus ni Kristo. Kay bisan kadtong nagpatuli, wala magtuman sa balaod. Apan gusto sila nga magpatuli kamo aron makapasigarbo sila nga midawat kamo sa seremonya sa pagtuli. Apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo, kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili mahinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang niadtong nagsunod niining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala na untay magsamok kanako, kay ania sa akong lawas ang mga ulat nga nagmatuod sa akong pagkaulipon ni Jesus. Mga igsoon, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Amen.